Hello guys! O morning pagbisita ni Inday Sara sa London. Gisugat siya sa bagang duot sa mga katauhan nga mga Pilipino nga naglaom sa iyaha. Bisan tuod siya gibagsak maayo, giduot og maayo, gibutang-butangag maayo, apan gipalangga gyapon siya sa mga tao. Bisag unsaon siya daot, ni angat ang iyang ratings ug maayo. Sakit kayo sa mata sa mga loyalista ug kakamping. Nabisag unsaon nila, igamitan na nila kusog ilaha ang tanan mga ahensya. Apan ang mga katauhan nakabalo nga sila gidefribe sa gobyerno. Mao nang damor nga inyong inaton si Sara paubos. Itaas na siya sa mga katauhan tungod kay ang mga katauhan nagtuo sila nga binuang ranang inyo para madaot si Inday Sara. Nga karon unsaon man ni karon, kung ang inyong presidente moadto sa laing nasod, singgitan og ayon sa kasulatan, ayon sa mga nakaraan, inana. Pero si Inday Sara, positive kayo ang pagdawat sa mga katauhan tungod kay nisalig sila sa iyaha.